Nakasinati og pagbaha ang sentrong bahin sa Barangay Los Amigos, Davao City kagahapon sa hapon tungod sa pagbunog sa ulan. Diin ubay-ubay ka mga balay ug establishmento ang gilunupan. Ani ang report ni Argel Relator. Alas 3 Huwebes sa hapon, dihang nibundak ang ulan sa Tugbok District, Davao City. Resulta, gibaha ang sentrong bahin sa Barangay Los Amigos. Gisulod sa baha kining barbershop. Hinay ang dagan sa mga sakyanan tungod daw dagat na ang highway. Tungod sa kadako sa baha sa dalan, ni dagayday ang tubig ngadto sa residential areas nga mas ubos ang elevation kaysa sa dalan. Gani, nilusot na ang tubig ni ining gate sa usa ka balay. Sa aerial footage, makita ang pagdagayday sa tubig baha sa sapa kung asa nilapaw ang tubig padulong na sa highway. Nagikan matud pa ang bulto sa tubig sa mga barangay nga naa sa taas nga bahin. Okay, kinulong sa National Highway manggod, so medyo taas tungod sa nga bahin niya. Ang mga balay na sa ubot, so karon pagpara sa culvert, so ni kuan jud lampas sa ta, nagi porosyon nga lampas sa tao, nagdepende lang pod sa location sa ilang mga balay. Ang nibigay nga ginatrabahong pader matud pa sa DPWH ug ang naanod nga lamesa nga nibabag sa culvert ang hinungdan nga nung wala makalusot ang baha nga niresulta sa pag-awas sa sapa. Usa ka balay ay nakatala og danyos. Pagkabuntag, parayon gihapon sa pagpanghinlo sulod ni ining tindahan og feeds. Ang naamatod pa sa hapit, 20 kasakong feeds ang nabasa, human gisulod ang ilang tindahan sa baha. Sumala sa pag-asa, lauman gihapon ang mga pag-ulan sa Davao Region nga dala sa localized thunderstorms. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.